Nakitaan nga ana-ana sa gawas sa Nitso ang lawas sa usa ka 36 anyos nga babay nga gilubong ni atong Abril sa Mabini, Bohol. Nadiskubihan ang insidente sa Lungsodaan Public Cemetery sa lungsod sa Mabini ni atong Martes sa hapon. Pinaagi sa magtiayon nga sila Carlo ug Maria Grace Valiente kinsa mibisita sa lubnganan sa ilang mahal sa kinabuhi. Mato ni Police Senior Master Sergeant Emmanuel Habas, investigador sa Mabini Police Station, nga nabantayan sa mag-asawa ang guba nga Nitso. Busa dali nila kining gi-report sa barangay. Sa investigasyon na sayran nga ang lawas iya sa 36 anyos nga babay kinsa gilubong siyam ka buwan na ang milabay. Apan wala matud pa madugta ang lawas. Gawas sa Nitso sa babay aduna say timailhan nga gisuwayan pagguba ang tapad nga Nitso. Gihimakak sa pulis ang mga nanggawas nga balita nga gipasipad-an ang lawas sa babay. Kinisubay sa findings sa Municipal Health Officer nga mieksamin sa lawas ug walay nakitang timailhan nga kini gihilabtan. Daling gilubong pagbalik ang maong patayng lawas. Usa sa gitan-aw sa pulis nga usa kini ka kaso sa treasure hunting tungod sa nakita nilang may pipila ka mga nitso ug pansyon ang gisuwayan sa pag-abli. Nagpadayon pa usab ang investigasyon sa maong kaso.